Gipaimbestigahan sa Cebu City Police Office ang reklamo sa usa ka motorista nga gingamit matud pa ang iyang motor nga na-impound sa Traffic Enforcement Unit tungod kini sa pag-usab sa tambutso sa motor. Sayranta ang report ni Alan Domingo. Base sa hulagway nga na-post sa social media, makita kining lalaki nga nagmaniho og motorsiklo nga nagsulob og vest nga naay markang TEU o Traffic Enforcement Unit. Nakabutas usab siya nga sama sa usa ka uniform sa Traffic Enforcement Police ug nakaani pagsaway sa mga netizen kay modified muffler man ang tambutso sa motor. Sa laing hulagway makita ang motor nga nakaparking na tapad sa ubang motor ug wa pa masayri kun asa kining dapita. Ang resultato nakaabot sa tagiya sa motor nga si Tristan J. Ford Laude, kinsa na hinabi sa telepono sa DYWS Super Radio. Matod nini nga nasita ang iyahang motor ni adtong Sabado tungod sa modified muffler o tambutso nini diin gidala kini sa buhatan sa Traffic Enforcement Unit aron i-impound. Apan nakurat na lang siya dihang nakita ang usa ka post sa social media ni adtong Domingo diin makita ang iyang motor nga gisakyan sa lalaking naka-vest og TEU. Napicturean to sir gigamit sa TEU gidrive van sa Arisa Dr. Oy and Bacalso Street para sa Birama. Nag-follow up ang tag-iya sa motor sa Cebu City Police Office apan nadala na sa impounding area sa Talisay City ang motor. Nagplano ang tag-iya sa motor nga musang-at og reklamo ngadto sa Visayas Ombudsman tungod sa iyahang kasinatian. So natinga ko nga apin ako kanang i-transfer na sa impounding area ba. Anong gigamit man nila nga knowing nga dili na ilang property. Gipaimbestigahan ni Police Colonel George Ilanan ang pasangil ug miawhag kini sa reklamante nga modusog formal complaint dito sa iyang buhatan. Ongoing pa ang investigation. Dayon atong gi-consent, atong gihangyo ang atong complainant to file the formal complaint. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.